Lusod Visayas ug Mindanao lakip na tibuok kalibutan ni nagatutok karon sa atong programa manghapon kaninyong tanan mga brigada taga Sergeant mga generals karong adlaw nga Miyerkules Pebrero 7 2024 kini inyong alagad sa atong kong partner brigada Irindi Kasyon kini si Bal Gilaran kuyog kuninyo karong hapon na diri sa programang mukalampag sa mga ahensya sa gobyerno ug mga pribadong mga tawo wala ginaaksyonan ang mga problema ang nakaapekto sa komunidad ug sa atong mga hingtungdan maong sa mga reklamo nga wala ginaaksyonan sa dugay ng panahon di pwede yan. Managlahi na sa mga isyu atong isgutan mga kabrigada, may kalabutan kini sa inyong komunidad, bisan pa man personal o mga pribado, mga individual ang gusto ninyong ireklamo o problema nga buot ninyong matagaan o kasulbaran. Maong sa mga magtiayon karon Mr. and Mrs. sa makausap may hapon ganinyong tanan. Usa ka mabugnaong hapon, ngit-ngit na sarang kalangitan. Daha, doon at no, kung mag-ulan ba karon mga kabira. Pero mag-amping ta ha, sa mga barangay, di karon sa mga kalungsuran, diri sa Suksarjen, mag-amping na sabta mga kabrigada. Eh, wata kaya ba o basing mag-bunok ning dag-om karon mga kabrigada? Ha, sigurado nga may baha-baha na sab nga atong matagamtaman. Pero sa mga magtiayon karon nga wala gihapon nagkasinabot, undangin na na mga kabrigada, dapat magkasinabot na mo. Ito nang isgutan din sa atong programa. Ug doon na saan mo yung mga legal nga mga pangutana ha, ipadala ang inyong mga mensahe sa numero 0930-764-0675 o pag-message lamang sa atong official Facebook page sa Di Pwede Yan. Mga kabrigada, niya na atong legal nga pangutana karong hapuna. Attorney, gisaaran ko o kasal sa akong partner. OFW siya, attorney. Sa adlaw sa kasal na mo, wala misipot samtang naghahulat ko kauban ang akong daghang mga bisita. Pwede ba na ako sa file ang kaso, attorney? Ayan. Ay, kaduhang pangutana mga kabrigada. Attorney, pwede ba mo dimanda nga dili mo agi sa barangay? Gidimanda manggod ko, gidiritso ko dito sa korte? Kana sa ulahing bahin mga kabrigada sa atong programa at ang ininyo, kaya tumagun ka na sa ato ang abogado nga partner. Samtang, overcrowded nga silda sa Jensen City Jail nahataga nagsolusyon. Oh, sana all po na inindot nga balita. Maka nato isgutan din sa opinion. Luag mga kabrigada ko na ilang ihulagway ang mga silda karon og mas dako og espasyo ang kalihukan mga kabrigada sa Jensen City Jail nga nasinatian karon sa atong mga piniriso dungan sa padayong pag-ubos sa congestion rate sa pasilidad. Butsyag ni Jail Senior Inspector Niribjas Dikia, Deputy Jail Warden, dako kuno og tabang alang sa pag-decongest sa pasilidad ang serbisyo nga ginahatag sa mga paralegal sa pag-assister sa kaso sa mga inmates. Dugang ni Dikia, usa na sa nakita nilang hinungdan sa congestion sa una. 600% o 600% ang ilang congestion rate mao ang hugot nga kampanya karon sa illegal nga mga druga ug hinay nga lihok sa hustisya. Sa ulahing datos sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP na sa 80% sa ilang inmate ang nag-atubang og kasong dunay kalabutan sa giniling druga. Sa reklamo, mga kabrigada, o sa record, usab, sa maong buhatan, gikan atong 2023, naa pa lang sa usa ka konbikto sa kaso kalabot sa illegal nga druga. Na, grabiha po dani, oy. Samtang ang kasagaran naghulat sa desisyon sa ilang mga kaso. Alak ka, perting inayang hinaya ang pagpakanaog o desisyon, mga kabrigada, sa atong mga korte.
Dunga ni ini gawa sa regular nga inspeksyon sa mga silda sa Gensan City Jail, takdang magpahigayon ang Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP og uplan galugad dungan sa pagdiskubre sa sulay o sa gisulay nga pagpalusot og illegal nga druga sa usa ka ginang nga magbisita lang unta. Dugang ni Dikia hugot ang ilang gipatuman nga seguridad. Asa naka schedule kini mga kabrigada ang ilang adlaw ug dunay listahan ang kinsamang mga mobisita o muduaw. Pag-abot sa pasilidad, gawas sa pag-presenta og ID, isumite sab nila ang nasangpit ang ilang kaugalingon alang sa inspeksyon sa ilang lawas, lawas nun ha. Tapos inspeksyon po sa ilang gibit-bit nga mga pagkaon ba kadya o butang sa dadon nila sa ilahang minahal or kaha sa ilang gibisitahan. Ang Gensan City Jail mga kabrigada, ang dunay 828 ka mga male persons deprived of liberty kon PDL. Asa halos 80% nini sa kaso mao ang mga ginatawag nato nga illegal drugs. Grabe ha, 80% mga kabrigada. Unsa ikasulti ninyo ani? Unsa opinion ninyo nini mga kabrigada? Unsa ba pod ang dapat buhaton sa mga awtoridad aron nga mahadlok ang mga taong musulay ug buhat sama nini nga kalihukan? Ato paminawon ang mga managlaing komento sa atong mga kabrigada. Isa po na siya ka positive nga decision no para sa BGMP na to. Kay kahibalo man gyud ta kana mga uban nga mga napriso ana din ha. Murag grabe gyud ang pagkasindikato na nila no. So maningkamot gyud na sila nga makapa lusot og mga drugs og uban pa nga mga illegal nga mga paraphernalias, mga commodities, even to the extent nga sa sulod mismo sa compound sa jail na ay mga ginatawag na to nga mga pagnegosyo, padayon nga pagnegosyo sa mga illegal nga mga druga. Gapanghinaot gyud ko no nga ma-implement pagyod ang mas stricto nga pag galugad no sa mga nagasulod din ha para wala na gyud makalusot o maging tinuod na gyud nga transformative ang BGMP ni compounds na to sa Pilipinas. Naa sa administrasyon sa ato ang BGMP no, what is the best thing to do na if they think nga mas makaayo nga magingana nga mga measures para ma-prevent nato ang ingana nga mga incidents, then why not do it, di ba? It is for the protection sa atong mga jail inmates no. Kung mauman ang ilahang mga lihok, so why not be it no, para hanay og ma-prevent nato ingani nga mga ano mga panghitabo. Kana magong ingana nga mga sitwasyon, it depends on the situation kasi mao bitaw nga kinahanglan mo upgrade no, mo reconsider kung aduna may mga kakulangan in order for us to upgrade ang san sistema. So it should not be nga masulo na to sila no, it should be a lesson and then find a solution dito sa nahitabo nga problema. Ang ako ang encouragement is you make a system and then implement it nga effective. Kailangan gyud na siya nga madakpan na siya nga kung sa iyang dala niya, kailangan gyud nga mga preso gyud na siya. Di na gyud na sa pagawason kay mao man lang gihapon na iyang buhaton. Inspeksyon na gyud na sila tanan. Para ma kung unsay makit-an didto, namo gyud na makita gyud nila kung naay naghatag. Nagpalusot. Nagpalusot na. Ginasod, ginasiya sa asa ginabutang sa Brava o sa bisag asa gibutang. Para makalusot. Para makalusot. Kasagaran na siguro kanang kasuhan na kasuhan man gyud siguro nga kuan nga dili na kung masakpan nang gihapon na sila. Dili na nga pa presuhon na lang gyud na sila. Ayan, mga kabrigada, mo itong mga reaksyon sa itong mga kabrigada. Kandali lang yun, ha? Sa akong tanika rin mga baga, mga viewers na ito, karong mga kabrigada, sa itong live stream sa Facebook. Oo, for the Anyura, kanunay gini mga kabrigada. Ford! Grabe! Jamtang J. Mark Canlas, ito ang kumbati mga kabrigada.
nga officer na to sa wantahanan. Maing hapon ni mo for watching. Unya kang tata Palawan, maing hapon kang tata Palawan karon. Sa baning imuha in taong taoy, naunsan may nahitabo ni mo. Ingon ka ayong hapon, Brigada Val. Nahurot na lang ang first batch sa 1,000 na DGTV ninyo. Pero wala man lang gani nasali ako ngalan or na-confirm na isa ko makakuha. Alangan naman po mo adto ko diha tasa wala man akong pangalan sa mga nakadaog. Basig na anaka diha Brigada Val, ihatag na lang na sa ako ah, para kuwao na ko ugma. Oy naku si tata, ganun sa man kata. Anong wala man ka nakadaog? Asa basig dili mao ang imong gipadad-an sa imong kuan sa imong application, no? Pero ta daghan magugkaay mo nang apply bitaw tagod. Dili ra man gud 1,000. Oh. So sige lang. So nahurot na, human na day ang first batch day. Hurot na ang 1,000? Ha? Minimum raffle, no? Oh, kuan man gud digital man gud ang ginatira ana ta. Oh, isa ra ka pindot sa computer mag naanay kuan diha. Nay raffle draw dra nga ginahimo ang computer nang nagatira ana ta. Wagin kuy mahimo ana ta ba. Pero sige lang, relax lang gud tagod. Oo, relax lang. Ay maano ra gid makadawat ra gid gihapon ka ani. Hasta ay lang ka wa og paglaom. Oh, tata ha. Stila ni boy. Ikaw pa sige padag message diri, ikaw pa gid nungwa kadawat. Ay nako, mga kabrigada. Pero diri ta balikan nato ning ini bang mga problema karon diha mga kabrigada sa prisuan. Pero good news kay niluag na kuno mga kabrigada. Ang kwan na decongest na. Pero sa balita karon mga kabrigada nga inyong nadungog 80% ang mga pinereso karon diha labi na sa mga kalalakinan. Kuan 80% kung sa 100 kabuok mga pinereso ang 80 ana mga kabrigada illegal drugs. Nakita nimo na. Grabe gyud ang illegal drugs. Diri sa tuang syudad. Kaya siyempre, diri raman na sa tuang mga dinakpan. O niya, sa punto mga kabrigada nga naluag karon kana diskarte na sa tong management. Okay, ginatawag bitaw nag Bureau of Jail Management. So, kinanglan maniubra, diskarte. Mada, siyempre, mo diskarte kinang atong mga ano dra, labi na mga official na to sa BJMP. Tapos, isa sa problema, ang atong korte, sa kadugay nga panahon mga kabrigada wala dugay kayo ang kwa dugay kayo mga desisyon, no? Dapat unta na sila madesisyon na uban tagpila na katuig, sige lang gyapon diya sila ginapakaon sa gobyerno. Dapat paspasan na pud unta ni sa atong mga sa atong mga korte, no? Sa ang ginangkan ng mga paglitis diya sa kwan ba sa korte na to mga kabrigada gani karon na gani ko nabasa diri sa Jinsan ay nay usa ka huwis mga kabrigada nga nasuspindi. Ah, yeah, kay matud pa dito sa nabasa nako sa balita mga kabrigada nga sulod sa napulo ka tuig, sobra sa napulo ka tuig mga kabrigada ang kasong rape, wala na pagawas ang kuan. Wala na pagawas mga kabrigada ang desisyon, no? Anyway, lagi usa sa rason po di nga madungog nato og makita nato di sa korte, maingon pud ang mga taga korte nga daghan kay kaso. Oo, binya gamay ra sila mga kabrigada. So mo po ni usa sa mga problema, no? Daghang problema unya ang kini po mga kaigsuunan nato, ganahan naman gyud kay ni sila mo kuan og mga illegal drugs, ganahan na kay sila mo gamit, mo ra nga 80% god. Out of 800 plus ka mga pineriso, 80% ana mga kabrigada puros mga illegal drugs. Now, karon bawa naman ay gana sa atong mga kaigsuunan, mao naman ginang ilahang gisudlan nga bahin sa ilang kinabuhi, pero mao lang gina, magantos mo. So, lipay-lipay mo, mag-enjoy mo, high mo, pero pag madakpan sad lagi mo, mao na, inyong kinabuhi, guba. Walay tarong, kay kaging man yung utok, anak. So, guba gid ang inyong kuan, anak, kaugmaon ninyo. Naaman siguro yung mga kuan, anak, na yung mabago, kung kana, tabangan sa Ginoo, usbon sa Ginoo ilang kinabuhi, kana posible kaya kung ang science ang medical mga kabrigada maingon sila lisod na pigado na kay kaging ng utok basta mugamit anang illegal drugs mga kabrigada. Sa bagay may punto man po sila kay scientific man na, pero daghan po kay kung mga nakaila, daghan po kay kung mga na-encountered nga mga grabe na lala na sila sa druga pero gibag-o sila sa Ginoo. Wa man imposible sa Ginoo.
So, kaya kamu karong geplano pa, kasugutsug undang na, undangin na ninyo. Kabuang mana, ay, pag tinarong mo, ayaw na mo pag apil-apil, ana, undangin na lagi na ninyo. Oh, tanawa, gaano mo, ga problema mo sa gobyerno, ginapakaon mo sa gobyerno, mayroon maglami ninyo na ninyong pagkaon, may untag pamahaw ninyo pizza, may untag paniunto ninyo kanang crispy pata, o diya, pagkagabi, lechon, ya, usay gulay, usay kinilaw, tara ba inyong kuan din taon? Ilan na inyong budget niya? 8 pesos lang kanakaon? Oh. Ayaw na mong appeal, ana. Pag tinarong mong panginabuhi, pag panarbaho ka mong insakto, kay mga dagko man mong lawas, okay man mong lawas, niya, kung magamit mong illegal na droga, nangapayat na mo, ang inyong lawas, di gamay, inyong mata, ni dako. Oh, gabudlat na lang inyong mata. So, undangin na ninyong mga kabrigada para, ano, kadang-kadang trabaho. Anong kana manggod inyo ang kuan, kana manggod inyo buhaton. Oh. So para pod sa mga taga Bureau of Jail Management, kana bitong wingon sila malutsan sila. Na ay mga kay bright man kay ning mga kuan yon, kining mga sipre mga drugista, bright man gyud kay na, mangita man gyud ang paagi. Oh, pwede pa man lang gani nila may gala ila man lang gani nang itunlo ng droga, unya ilibang dito sulod para mo gawas na po ng droga para ma-distribute nila dito. Nga na sila ka bright, oy. Pero kana trabaho gina sa taga Bureau of Jail. Ayaw gin mo kumpiyansa. Ayaw gyud kumpiyansa, dapat kuan gyud, kanang dapat wag gyud makasulod para nga dili mo dako ang problema. Yan. Ana lang ka simple, mga kabrigada, sa katong mga nagasugod, nakasugod na, giganahan na, o hapit na mo na buang, undangin na ninyo. Undangin na. Mintras nga wapa mo madakpe, pagbago mo, surrender ninyo sa Ginoo ng inyong kinabuhi. Wala yun. Patay kayo na inyong trabaho lagi pagkabot sa panahon. Sigurado yun. Di mo mamatay, guba yun inyong kagmaon. Dili ta gusto anak mga kabrigada. Kaning pas kuyaw kaning sili nga ginagamit dia. Karbiha mga kabrigada. Kayi na espesyal na dili na basta-basta nga mga sili. Gitanom na dito mga kabrigada sa somewhere sa Luzon. Gwapo kayang area. Tapos kaning mga cinnamon bark kung uban pa nga mga sangkap anak mga kabrigada. Oh, tested na lagi na. Multi awardee pa. Kining kining tuang Power Cell Herbal Capsule. So kamo nga wala pa nakasulay ani, nako, ay pag-secure na mo ani mga kabrigada. Kaya ako ibasahod sa inyo ha, akong ihatag sa inyo ang mga parmasya asa available ang ato mga produkto, particularmente ang Power Cell Herbal Capsule. Na akin eh, available mga kabrigada sa tanang mga brigada pharmacies. Ha? Klaro magiging ng brigada dia. Alhapitin ha, mga kabrigada. Dia sa Uhao, oh, sa Fleur Pharmacy. Sintromba Pharmacy, Pharmacy Essential, Pharmacy. Yan, grabe oh. Pharma Essential, Pharma Essential, Pharmacy. Just Q Pharmacy, diapot sa Kalumpang. Milia Pharmacy, Just Save Pharmacy, Pharmacia Beatriz, Nicey Pharmacy, The Generics Pharmacy. Napagyod. Hian Key Pharmacy, Value Field Pharmacy, 3J Pharmacy. Dripot sa Lagaw. Silingan na nato ni Rujon Pharmacy. Tambal Uban pa Incorporated. Gritsmid Pharmacy. Napa Iranyes Pharmaceutical, Frismed Pharmacy, PJ Med Pharma. Yan. Available po din sa Sarangani Province. So hindi po magpaulahi mga kabrigada diya sa Alabel. Profiles Pharmacy, Prince Pharmacy, Chris Carl Pharmacy. Malapatan, samot. Oo, dito sa Crisco Pharmacy and FJ Marketing. Mercury Drug, nako, napakadaghan ani Mercury Drug. O aparenti branch diri sa Jensan, Jensan at Sharon branch, Pioneer branch, Santiago Bolivar branch. Pulumulok po na sa ato ang Mercury Pharmacy mga kabrigada sa Kalumpang branch sa Gihapon na mga kabrigada. Yan. Ato mga farmasya nga gibasa nako adto inyo. Unya, i-report po diri sa mga kabrigada, inform mi diri kung wala dihay power sales, wala dihay nigari, wala dry kuan kining stand out is for capsule. Oo, kana mga is products nato. Tagay mi kuan diri feedback kay para
para mapuno na to na diha mga produkto. Para nga dili na mo mag-laag-laag ba asa mo muad to. Makapalit mo diretso mga kabrigada. Ayan! Ha? Kana! Unsa man to? Power Cell Herbal Capsule. Ganun nga to man ang buhaton? Dahil ikaw, ang sandigan. Samtang mga kabrigada sa itong pagpalayon, regular ng mga empleyado, gusto nga makahulam o kwarta sa siyudad. Mao ka natong isgutan pagbalik sa Di Pwede Yan. Balik tayo mga kabrigada, dari sa itong pagpanaguban, kinigyapon ang Di Pwede Yan. Kininyong alagad gyapon, Val Giloron. Sakalan sa kong partner, Brigada Irina Direk Dehikasyon. Ano ya, public awareness lang ni mga kabrigada. Ini ba? Ta, relax lang kin ka diya. Tagod si tata, bakay. Grabe ni ka diehard sa ato, pero wala pa siya ka dawat. Ginapantos-antos yun siguro kata ba? Public awareness ni mga kabrigada, kining DigiBox na to, mga kabrigada, ang ginapanghatag, dili ni for sale. Oy, dili ni for sale, ha? Oo, kining DigiTV, mga kabrigada. Naman ko'y mga reports na to, nga naabot na rin nga. Nakakunin ng gabaligya. Oo, nakakunin ng gabaligya. Kiniba, kini, ginabaligya. Siguro, giadto na rin, giklaim, nangayo, naka, ano siguro, na swertihan siguro siya dito sa first 1,000. Siguro, gibaligya. Ayaw, ibaligya. Gabaan lagi mo, anak. Oo, gihatag naman na sa inyo, ha. Para na sa inyo, ha. Para magamit ninyo, para maklaro ninyo ang pagtanaw ninyo sa inyong television, diya, ng local TV ba. Oo, kamo mga walay cable. Oo, kanang inyong TV lang sa inyong balay, antina-antina lang. Perting nindutan, eh. Perting klaruhan, eh, mga kabrigada. Oo, katong mga nakadawat na, oh, Porte lang laging sinawa sa kong ulo, gay, ano? Pero sige lang, ano mag ginagisao man ito, klaro naman kayo. Oh, pero ayaw, ibaligya. Kay gabaan ka, ana, para gina sa imuha. Gihatag na guna sa imuha. Tata, palawan mga niyo, na nagreklamo mga ni Sandri sa kuha, kay wala siya kadawat. Oh, sige lang, hulat lang, good kita. Tagod, grabe pong katao. Oh, mga kabrigada, tapos, katong maano ninyo diha, sige lang, kamo na ibahala, kasabot na mo, unsaon ninyo na ha, para nga mapicturan ba ninyo, report nyo diri sa mo, ay dili po tagustuhan, ay gastuhan biya na to ni, tapos karoon inyong inigusyo, pinuang mo na, tila mayo, dili mayo na, di pwede yan, di pwede yan, mga kabrigada. Alright, regular nga mga empleyado sa LGU, regular, dili mga kuan, dili tong mga, dili regular, dire sa Jinsan, ha, mga kabrigada, gusto usab nga manghulam o kwarta sa syudad sa panahon nga nagakalisod sa tumong nga dili na maprinda ang ilang ATM ID. Nga karoon ang pagpanubay, Verjason, i-brigada mo! Nagpadayag og sugyot ang pipila ka empleyado sa local government unit sa General Santos City nga apilyon sila sa plano nga pagbutang og pundo aron nga mahulam sa panahon sa kalisod sa tumong nga dili na nila maprinda ang ilang ATM ID. Actually ano, there are sa okay din na ano, okay naman siya. Kaya lang there are some instances na pag immediate need mo ng pera, wala kang magagawa kung di isang la. Maotang ka sa GSIS or sa ano, marami pa mang requirements. Iyan kasi walang ibang requirements kundi yung ATM mo. Nangyayari talaga yun, kahit sa aking sarili, nangyayari talaga yun. Very good nga move na siya in the side sa mayor. Plus the provident fund, mandatory magun na siya supposedly under the law na may provident fund ang mga empleyado. Ang Vice President sa General Santos City Employees Union, nagpaklaro nga doon sab sila'y kwarta nga ginapahulam. Basta na apay 5,000 pesos nga take-home pay ang membro o niya ang maximum ana sa 20,000 pesos. Actually sa inana nga issue or matter, actually ang GSCJA ang atong union is very open man sa atong mga members. So sa mga regular employees na atay mga different na mga types of loans na pwede nila ma-avail sama sa educational loan, emergency loan. And kini ginahatag ni siya sa mga qualified nato na mga regular na mga employees, especially itong ilahang mga sweldo is above pa sa 5,000. Gikumpirma sa labaw sa Human Resource Management and Development Office kon HRMDO nga si Attorney Rosindo Roque
nga ilang atangtangon ang facial recognition para sa time in ug time out kay ginaprinda usab sa mga regular nga empleyado ang ilang ATM IDs. Gikumpirma usab ni Attorney Roque nga naghimo na sila og meeting alang sa pagpatuman sa Provident Fund. Ang lisod man gud sa atong job order, dili man na sila empleyado sa atong local government unit. Unya, ilahang wala sila security of tenure. Dako-dako or pudrabang gasto sa bangko ana sa pag-produce og ATM ID. Natay difficulty sa ingana nga kuan. Amo pa nang i-disseminate nga dili na pwede na siya. Samtang, kabahin sa job order workers, nalipay sila kon matinuod ang sulti nga dunay igahin nga pundo aron sila makahulam. Samtang sa pahayag ni Kagawad at saron, kinahanglan pa nga ilang tun-an pag-ayo ang sugyot ni Kagawad Dominador Lagari Jr. Napaka dako gyud niya tabang sa amo apod ng proposal niya na. Murag safe ang among paminaw kung maprubahan inang budget niya na. Dili man gud ta kakuha gyud na kalikay no tungod sa panahon po nato nga sa kalisod. Nya wa ta kabalo sa sitwasyon sa ilang panginabuhi. Well ako ko dili man kugud kuan kayo sa either pabor ko or antay ko no. Ang ato lang diha kung unsay kayuhan gyud sa ato sa tibuok. Kaya baluan nga moagi pa sa mga pagdungog sa sanggunang panglusod ang sugyot ni Lagari nga misyor batok sa pagprinda og ATM cards o ATM IDs. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Johnson, Brigada News. Oh, mga kabrigada, at sa may kuha ninyo anak, sa may ikasulti ninyo anak, kining panukala karon. Sila, para rato sila ha, mga regular nga mga trabahante dira sa kuan sa local government unit nga pwede sila makahulam kung siguro emergency na sabagay wala pa man gyud na plaster ang maong balaod noon plaster man na diha naman ay mga public hearings pero maulagi na ka hulam daghan mo kay disgrasya ani mga hulam-hulam gud ba pero sabagay naman siguro na sistema. Oh, mga gani, kusahay ka ng mga manghulam. Ako, ginahimo na ako ka ng mga manghulam. Ginaisip na lang na ako nga kuan. Kanang ihatag na lang ni mo ba? Kaya kusahay, kinikadaghan natin na biktima, anang manghulam niya, di ka bayad. Di bayaran, awayon, pagyuga. Di ba? Manghulam ni mo, ya, paninglo ni mo, ikaw pa ikasukan. Na, di ba, daghan kayo na, makarelate mo na mga kabrigada. Ang atong concern diha karon, okay man nga idea. Pero kanang manghulam sila karon, dapat kung madayon manggaling na nga panukala, madayon man nga balaod nga pwede mahulam ang mga local government regular employees na to. Pwede sila kung siguro emergency, pwede sila makahiram. Pero dapat klaro ang ano dra nga dili lang limot-limutan ba o salary deduction ba ingana kay kung dili na siya maplaster og mayo nako mo mabutoy na po ng kwarta nato sa tong local government ana ya daghang kayong manghulam nya karon dili mabayaran purdo yang atong city government ana di biya na inyo ang kwarta diha kwarta biya nato na tanan diha mga buwis nato na diha ayuhan ninyo nagmanage ng kwarta nato. Kawaton pa ng kwarta diha, takaroon ipahulam pa, tapos di pagbibayaran. Anak ko. Dili maayong dapat kung mahitabo man na, madayon man na siya, dapat ayuson gyud mga kabrigada. Ha? Eh, kanang mga hulam-hulam, kanang mga loan, actually, daghang ka problema, daghang nagkaso ka na, din nagpatay. Hindi lagi mabayaran. Ha? Diba? Okay na ako, pwede lang, dili na lang kita manghulam ba? No? Wa man ang gisugo sa Ginoo na manghulam. Ang gisugo sa Ginoo, mangayo. Oh, pangayo, aron ka pagatagaan. Wala nang ingon ang Biblia nga, panghulam ka mo, aron ka mo pagatagaan. Ah, mo na siya. Oh. So, mo na, kanang mga sigig kag panghulam, sigig panghulam, sigig panghulam, ya, mo na nahitabo ron sa mga empleyado, mo na nahitabo ron sa mga tao, sigig hulam, niya di kabayad. Kaya siyempre, hindi naman na makabayad, kaya kulang naman ay ang income nga ibayad. Dapat, kinanglan kabalog yun tayong mag-manage sa itong kwarta. Kaya balog yun tayong gamit sa itong kwarta. Kung unsa lang na ang kwarta na to, mauro na itong gamiton. Oo. Dili nga pasagad ka gamit, 1D millionaire ka, pag nakay kwarta karon hala, bunal, kagmayo diya,
sige, gasto kag maayo, adi man na mao. Ah, diba? So, dapat importante ka ng kabaluta mag-manage sa kwarta. Ang kwarta, dili man na kuha ng ano ang kwarta. Oo, kanang mahigugma na ka sa kwarta, kanang ikaw na i-manage sa kwarta, muna gingon sa Bible, the love of money is the root of all evil. Ayaw pa-control sa kwarta, dapat ikaw ang mag-control sa kwarta. Diba? O, imong kwarta karon sa kagatos na lang. Imong pamiliti, ang imong pamiliti, usa ka gatos. Nya, gipalit pag yun ni mo bear ang imong ipamiliti, di baklay ka eh. Di buang-buang ka. Kabalo ka nga pamiliti na ni mo to, imo pang igamit. Pamiliti, pang pamiliti to. Pang savings. Anak mo na siya mga kabrikada. Pero kana kung madayo na, okay mo na. Pero ayuhan ninyo ha. Advice na to, ayuhan ninyo. Kay dili na kwarta ninyo dia, dili na kwarta sa mayor, dili na kwarta sa kagawad ng ipahulam nga kwarta dia, buhis na sa mga tao, dapat mabalik na sa serbisyo sa mga tao, dapat mapalit ng tambal dito sa Ruika o kaya kay mga luoy dito, mga masakiton, walay pamalit sa ilang resita. Punto na to mga kabrigada. Sa pikas nga bahin, ang ato sad nga pag-maintain sa ato mga kabataan, importante kayo ni, kay kitang mga ginikanan, gusto kayo ta mga kabrigada nga mo stand out ang ato mga bata, di ba? Gusto kayo ta, lipay kayo ta ang atong mga anak graduar, atong mga anak magkatrabaho, unya, samtang nag-eskwila pa atong mga anak, kanang ba, sige tagsaka dito sa stage para mo sangata dito ugun sa, mo pinta dito mga kabrigada o mga medals nila niya, unsa ba, mga recognition. Mao na gusto na itong mga ginikanan, pero maura na ginahimok sa uban, di po hinauntanan. Ihawa ni mong manok. Ya, malunggay. Mao ni mga kuyaw nga mga pagkaon. Ya, painumon pag yun mong stand out, he is for capsule. Gawan nyo mga anak-anak, di ba? Bright kayo. Kunis kayo ng gakuan. Hamis kayo ng gakuan. Kutis. Oh, pananong mong kapayas. Kanang kapayas, grabe na makapahamis ang kutis. Mga kabrigada. Oh, pag-eskwila na kong seminary sa una, kay lison kayo. Working man ko pag-eskwila na kong seminary sa una, yung daghan magpapaya. During snack, mga papaya akong ginatira mga kabrigada, pastang hamisa lagi na ko. Katong, ulitaw pa ko ha. hamis kay ko ato, kay sige man kong kaog papaya. Kaon mo mga kuan, mga prutas, kaon mo mga gulay. Tapos, painuma sila, og stand out is for capsule. Kumplito mo na, multivitamins ko na. Mapalit gani ninyo ni. Kining stand out is for capsule, diyan sa may 3G Pharmacy, sa Kalumpang. Adito, kataggan. Kanang mga pharmacy ko yung ginapangisgutan ako, dari, adtuin na ninyo. Pamalit mo dito. Ay mo pa siga-siga sa inyong mata diha. Kaya ang inyong mga anak, importante, mga kabrigada. Kanang mga anak, mubalos yun na. Basta mo tanom gani mo maayo, mo tanom mo o mga maayong butang sa inyong mga anak, pagkauno ninyong lami, pagkauno ninyong mga sustansyadong pagkaon, painomon pag yun ninyong multivitamin, sama sa standout is for capsule. Tanawa. Grabe na, mabalos na inyong mga anak, mga kabrigada. Hayahay na kayo mo inigabot sa panahon. Mao na yung rason nga to ng himuon busa. Stand out is for capsule. Mama, papa, simulang to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And standing now sa atong pagbalik, mga kabrigada, grupo sa transportasyon, dili makatuo. What? Di makatuo sa pautang nga Egypt, nga walay down payment, naggarabiha. Ato nang isgutan, pagbalik sa Di Pwede Yan. Balik na mga kabrigada, sa katapusang hugna sa atong pagpanaguban sa Di Pwede Yan, Kinigyapon Val Gilara, ng inyong kauban karon. Dili makatuo ang grupo sa Jinsan Alliance Transport Cooperative sa nahimong pronouncement ni kanhing Ilocosor Governor Chavit Singson nga siya ang mupautang og Egypt nga walay down payment, walay porsyento o garanti. Grabiha. Be, ato ning klarohon be kuyawa gudani. Dani kasi, ibrigada mo. Yung pong gagawin kong mga electric vehicle, walang down payment, walang porsyento, walang garanti. Ako sa kulang ko rito,
Ginapanghinaot sa sektor sa transportasyon sa Dakbayan nga mapatuman ang giluwatan nga pamahayag ni kanhing Ilocosor Governor Chavit Singson atol sa town hall meeting sa kick-off nga aktibidad sa ika-125 nga anibersaryo sa DOTR. Giangkon ni Ronnie Labajo, ang chairman of the board sa Jensen Alliance Transport Cooperative, nga guyurunon pa ang ilang grupo sa isgutanan nga modernisasyon. Sigo ni Labajo nga ugaling matinuod ang gipamulong ni Singson. Sigurado mo avail sila og dili na sila moadto sa bangko nga maglisod sa pagpangutang. Ambot lang po ka, kaysa ako agyon, mura dili man sa katuhan. Kay, negosyante ko siya. Ilan siguro ko mo istorya o daghan about anak kay wapamanjud ng digawas pero sa akwa nga part nga kabahin nakoy inalapod. Ang grupo sa Metro Jensen Transport Cooperative ang namahayag nga pananglitan makita nilang maayo o barato ang Korean technology nga sakyanan ni Singson ang mas labing maayo. Apan gipaklaro ni Orly Sabilita, ang general manager sa maong kooperatiba, nga tanawon una nila ang pamaagi sa pagbayad. Giangkon sa risgutan nga sila ang usa sa nagapangandoy nga muubos ang presyo sa Egypt. Sigo ni ini nga nakita nila ang kagustuhan ni Singson nga makapagaan sa kabugat nga ginasagubang sa kooperatiba nga makaangkon og electric jeep. Siguro nga mo ni ang problema sa sektor sa kamahal sa unit. So nag-offer siya katong zero down payment. Naa siya class 2 aircon nga electric jeep o na ay class 3. So, the zero down payment. In fact, nakakuha niya itong brochure as to paunsa ang iyang repayment scheme kay zero interest daw eh. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi sa Brigada News Jensen. Brigada News. Na, grabe ha o mga kabrigada. Basta daghan lagi kwarta o. Oh. At kung daghan lagi yung kwarta mga kabrigada, dili kadalok, dali ra kay panghatag ang kwarta. Kini si Kwan, former Governor Chavit Singson. Siguro ga awas-awas na iyang kwarta. Pero maluluyon gini siya, si Kwan, si Chavit. Dugay na po nato ni nakaila siya. Kwan, na tinabangon yun po ni siya. So karon siguro na tap siya sa mga Pacquiao. I don't know kung nationwide ba na iyang offer. Pero siguro dali lang sa taga Jensen mga kabrigada. Nga unsa ni magpahulam siya kwarta, walay garanti, walay interest, paggrabiha no. Ato nang tanawon, hulato nato na mga kabrigada. Usa na ka gwapo nga development para sa atong mga kabrigada diri sa Jensen. Dili na siguro nationwide, siguro diri lang na sa atoa, sa ato ang mga drivers ug sa ato mga operators, mga co-ops diri sa Jensen mga kabrigada. Ayan, di ta maglangan. Okay na, ato nang tubagon ang mga pangutanang legal atong mga kabrigada. Kini ang unang pangutana. Gisaaran ko og kasal. Ha, sa akong partner nga OFW. Sa adlaw sa kasal na mo, wala man mo sipot. Samtang naghulat ang daghan ako mga bisita. Pwede ba na ako sa file kaso, attorney? Niya karon si attorney live mga kabrigada tapad nako attorney Nathan Odukado sir maayong hapon. Maayong hapon kabrigada Val and thank you sir. Maayong hapon sa ating mga kabrigada na nanonood. Nako OFW pa OFW, no. OFW. Always ready to withdraw. Grabe excited. Nali na. So ayon po sa batas, yes po, pwede siyang kasuhan for damages provided na in good faith yung party na magfa-file. As early as 1960s po kasi yung Wasmer versus Velez na doctrine. Although hindi actionable ang breach of promise to marry, pero ang ginamit doon na source for liability is yung human relations na Article 21 ng Civil Code. And actually, ang Kabrigada Val, hindi pala to hindi siya isolated case. Noong 2021, meron na namang case of similar nature na final. And ayon sa Supreme Court doon, kailangan mo i-prove na in good faith ka na nag-prepare. And wala kang lies or intention na iwasan yung kasal kung ikaw mag-reclaim. So yun po, pwede po. And kailangan mo lang i-prove na in good faith ka na nag-prepare sa kasal. Masakit-sakit po eh, no? Kasi nag-invest ka talaga. Oo. Pero basic, bisan pa ang kwarta sa lalaki ang
gigamit pag-prepare? Yes, Kabrigada Val. The same? Yes, kasi ang yung Article 21, tinitignan nila is yung equity. Eh. Hmm. Hindi naman specifically for reimbursement, but yung damage sa good morals, moral, and good conduct, yun yung tinitignan doon. Grabe, no? Dagdagan kang bisita na ng mga Maninoy na sila si Mayor nito. May damit na yung mga bisita. Bayad ka na sa venue. Alaka. Ako, magandang tanong dyan na usong-uso ngayon kay Bea Alonso. Saan mapupunta ang engagement ring? Tama. Oy, nako. So, kini ha. So, protected ang mga ano na to. Mga pero kung ang lalaki dili si puton sa babae. Pareho lang. Pareho lang. Kata ha, mga kabrigada. Kini po ang ikaduhang pangutana, mga kabrigada gikan sa tong sindor. Attorney, pwede ba mo demanda nga dili mo agi sa barangay diretso-diretso na dayon sa korte? Nako. Pwede po. Ang titignan nyo lang po dyan is ito lang ang normally na hindi na kailangan dumaan sa barangay. Kaso laban sa opisyal ng gobyerno, criminal cases na ang penalty ay more than 1 year or fine of more than 5,000 pesos, mga kaso na nakadetain ang akusado, away sa lupa sa iba't ibang areas outside of the jurisdiction of the same barangay ninyong dalawa, and labor cases. So other than that, generally po, dumadaan dapat sa barangay at kung hindi makakuha ng certificate to file action, pwede pong ma-dismiss ang ipa-file na kaso sa korte. Ayan, klaro. So, kung sa mga ginagmay, agi sa barangay. Agi pod. Ayan. Salamat, Attorney Nathan Oducado, sa pagtubag sa mga pangutana. Sir, thank you. God bless you. Kabrigada si Attorney Nathan Oducado. Walay kakapoy nga magatubag sa inyong mga pangutana. Kung doon na po mo yung mga legal nga wa pa na tubag, oo, ayaw nang tagu-idra, ipadala diri mga kabrigada kay ato ng tubagon diri sa itong programa. Ready kanunay ang atong partner, Attorney Nathan Oducado. Mga kabrigada, ayaw ginyo kalimte sa pag-secure o power cell herbal capsule karong hapuna. Pag uli ninyo, hapiti kining mga pharmacies nga kung gisgutan. Standout is for capsule para sa itong mga kabataan. Para nga dili na tamang problema sa sakit, di na tamang problema sa ospital, di na tamang problema pang bayad o unsa pa diya, mga kabrigada, ining abot unya sa mga balatian. Ayan! Power cell herbal capsule. Ikaw, kita ang sandigan, stand out is for capsule, mga kabrigada, para sigurado nga magmalampuson ang mga pangandoy nato nga mga ginikanan ug ang kaugmaon sa atong mga kabataan para in stunting. Karuna mga kabrigada, ayaw nagpadugaya, karun na dayon. Ayan mga kabrigada, ayaw sad mong kalimot sa pag-like, sa pag follow kana krabiha gana mag-follow ganahan kay ko na mag-follow nya mag-comment mag-share diha sa atong Facebook live og sa atong YouTube channel mga kabrigada para nga tanan nga mga programa na to diri sa Brigada News TV makita ninyo plus na naraba mo ano karon ha DGTV katong first 1000 So, puti na yung klaruha. So, congratulations sa tanang mga nakadawat. Atong wala pa nakadawat, mga kabrigada, sige lang, ay alam mo, relax lang mo diya, ay alam mo pang luod God. Kay naragyapon mo yung mga kalipayon inigabot sa panahon. Mga kabrigada, kananasad ang laing hugna sa pag-utingkay sa mga isyong dili angayong baliwalaon, mga isyong angayong hatagan yun o pagtagad sa makausapa. Sa ngalan sa kong partner, Brigada Irene Dehikasyon, ang inyong Brigador Val Gilaran. Sa ngalan sa kinatibuang puwersa sa Brigada News TV, in the heart of changing lives, din sa Brigada News TV, o kanunay kiniang di pwede yan. Dugang kaalam, mga kabrigada, mihinay pa ang inflation rate sa nasod sa 2.8% karong Enero. Kinibase sa report sa Philippine Statistics Authority, kan PSA asa migawas nga mikunhod kini gikan sa 3.9% nga inflation milabayng Disyembre tuig 2023 ug mas ubos sa 8.7% nga inflation niaging Enero tuig 2023. Kini usap ang pinakahinay nga inflation nga natala gikan pa kaniadtong Oktubre tuig 2020 nga dunay 2.3%. Sigun sa PSA nga ang paghinay sa inflation tungod sa hinay nga pagtaas sa mga presyo sa food and non-alcoholic beverages, housing ug utilities ug sa transportation.